Pagpila na siya, ma'am? Kita. 1 liter. Ah, 1 Gawi ka na, asa ka mo pasal. Tama na. Pagpilang 1 liter? 50 ma'am. Kaning gamay? 55. GoPro day. 50, 1 liter. Pagbilang tubig. Adi. Kan. Lakbo. Lakbo. Gara. Pagpila tubig ba? Sabancing ko lang ka. Uy, ayun. Hadi. Ila ka ba? Ato ra ko to pagkuan. Ora to big kadila. Pagbilang tubig. O bachin ko na ako. Oh. Pagbilang tubig. 1 liter ni no? 1 liter. Pagpilang tubig. 25. Mana mana? Hitan ka rin dili makuan ba? Oo, hitan para dili sudlan. Kailan na sudlan? Bayon ko dito. Hindi pa hitan ka, dali ra sa ka.